Fire out ka na si mong trabaho, Gulyat. Nganong fire out to ko mo, sir? Tungod kay patay kay kaglihok. Kadiyot lang, sir. Doon na di ay minatay nga mo lihok. Doktor, wa mo gyud mamaayo nga akong kagid. O di ba gitagaan ta naman kag resita? O lagi, Dok, wa gyud mawa. Bisog yun sa nakong paghid. Oo, sa may imong gipahid. Ang resita. Nyeh! Mabuha ko ba yun? Agta, atagi kong numeros masyobi. Agta magyug ka. Ano ya? Dawata kini. Papel man lagi ni. Naadihang numero. Tiwasag palit. Usag tuig na kong mintin, anak. Mangas ka! Gulyat, gahe jud kag ha? Oh, unsay kain iti ban? Mautana ka pa? Oh, ngayon naman naigot mo imong kabaw sa kong koral, ha? Oh, kay kabaw din akong gihigot, oy. PC man na. Balot! Balot! Balot mo niya, balot! Oy, balot, balot. Barika, barika. Palit kag balot, sir? Utango na na ako imong balot. Utang? Bolhot! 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 Hayop ka, Gulyat! Sukmagod ka! Ah! Oh, sangin rin ego, hangin ra. Oh, muna diya! Bantay ka lang! Makaigo mga kong hangin nga di makita! Ikaw pa ka ha! Sana ni. Noy Tiban, kumusta sa tatay nimo? Unsay trabaho? Manaod og sungay? Unsay manaod og sungay noy? Nakadungog man ko kaganina nga miingon sa nanay nga tos kong tatay. Ingon sa nanay ay, ikaw puldo? Tauran jud ko nimog sungay. Noy Tiban, ikay nagkawat sa kong baboy no? Ay patagag pasangil ha. Kawat ko taon. Nagtukang kawatan ko, ha? Bayaran lang to ko sa klibo, mi. Unsay sa kalibo? Kadaot atong babuya? Nakita ning hukmanan Tiban Escudero nga ikaw sad-an sa kasong rape. Lugos! Maong silutan kag usa ka buwan nga mabilanggo. Yaha! Usa ra ka buwan ha? Pagkatapos sa usa ka buwan, bitayon ka. Alright, class, draw an animal. Niya, sir. Mag-draw animal. Draw an animal, niya, sir. Na akong drawing, sir. Animal na. Oh, uy, tao man lagi ni. Ingo ka, animal, tao man lagi ni. Ako nang ugangan, sir. Animal kay na. Uy, diba, ano nag-ubo-ubo magkadias lantay, ha? Ay, mamahay na ko tayo, eh. Gusto na kong magminyo. Niya mag-ubo-ubo di ay ka. Ha? Rehearsal man ako, tay. Lolo Tiban, mga tiguang na gyud mo slula, no? Kumusta naman inyong kaminyoon, ha, Lolo? Ay, okay ra ka, Edre. So far, so good. Onsa? Nabuang man akong tatay, Gulyat. Ha? Ngano na buwang mo, noy? Gitiawan sa dilingon na to. Na, wag yun na tiawin, noy. Gitinuod yun, ha?
Alright, Iban, what is the meaning of principal? Principal, sir, is the wife of principal. Very good. Wait, Iban, mananagat is tatay ni mo? O, Gulyat, astan taasag utong akong akong tatay, taas kay utong, musam ko na siya, di na mutong ah. Kuyawa, no? Oh. Ay, mas tatay ni mo, noy. Missing pa. Botang eh. Sir, Hoy, lisensya, dakop ni, unsa may violation ako, sir? overspeeding. Okay na yatong dagan ako, sir. Ah, gibatian ko si mong naong, oy. Imo ni kaluhang namatay no, Itiban? O, Gulyat, og malipayon kay ko, nga namatay ni akong kaluha. Kay kaniadto, siya'y mangutang, ako'y mubayad. Karon, ako'y namatay, siya'y gilubong. Hoy, driver! Lisensya! Dakop ni! Lisensya! Unsa may akong sa, sir? Hinarman ka to akong pagpadagan. Ang imong sa kay 5 cups! Unsay 5 cups? 5 ang mikapyot! No, Itiban, unsa may imong mga project na O, kanadi ay, Gulyat, mga multo. Unsay bulto na Muna akong project, Ghost Project. Ba? Buang nga, Gulyat. Goal kay tatay na pildi sa mayaging eleksyon, pirting nakahilak. Ha? Nga naman ay nga mahilak man? Wa man siya makabutar niya, tabla ra ba unta? Lo, nga nung musupa ka magyuda ng curfew? Oh, nga nung di man kumusupa ka na nga, di man lang yayta nila hatagag kagawasan sa pagsuroy! Gulyat, palitar akong sardinas. On sa mga sardinasan ni Tiban? Iyon na pa. Oy. May kuot man ko kasi bumbugan, oy. Ingon na ning baho, Gulyat. O, simuta, o. Salmon. Hay man ang akong iro. Milayas na nyor. O nga naman. Tungod si musultihan nga, dili makaog iro. Patay! Gulyat, mamatay gani ko, ay kong isods lungon, ha? Ha? Nga naman? Oh, maligo niya ko singot, sing tanon ra ba ko? Noy, anong ingan lang maning mga restaurant o Gabi, Maria restaurant, nga mura ng pagkadje? Natural na, Gulyat. Kaya nga sa tagiya, ang bana si Abi. Ang asawa si Maria. Di Abi, Maria? Nung buwangan na saang man ko, asa mo ko paingon na ning dana? Og mo di mano ka. Payon ka stuog, mo di silya ka, paingon ka swa. Og mo atras ka, balik ka sa agi. Kanahan man ka kanong? Kanahan man kantawhana ka? Sagdila kanahan, basta ako masaag. Deros nindot tagid mo, eh. Asa ko to, oh. Ulagi mo rin kag si Judy Ann Santos. Puyo di teban, oy. Hibaw ko.
Pajerjeron ka. Ay! Kinsa ka? Usa ko ka anghel nga mitugpa sa yuta. Anghel? Huwag ka malagi balhibo. Balot pa man ko. Ngi! Dong, apit naman tingali ko mamatay. Magsapot pa yata ha. Nga magdungan kita kamatay. Una lang day, muapas lang unya ko. Ngi! Oh, niya. Oh, ang imo ni trato ha, tiban? Bata ka pa kayo ni. Unya. Bati ang magdaw di anya. Bebe, ambi ko na be. Oo, dili man eh kapatogenic. Bati mo kayo mong nangosos. Laina nang ditatuha eh. Hanggaw bis naon mo, di man ako naong. Ako man ni lubot.